Nagsadya ang katauhan sa St. Peter's Square sa Vatican City kagahapon human sa pagdeklarar ni Pope Francis sa duha ka mga kanhi Santo Papa nga sila si John the 23rd ug John Paul II nga mga bag-ong santo sa simbahan. Solemne ang makasaysayanong seremonyas diin sa unang higayon. Duha ka kanhi papa ang dungang gideklarar nga santos ug duha sab ka buhing Santo Papa ang nitambong sa seremonyas, si Pope Francis ug si Pope Emeritus Benedict XVI. Libuan ka mga Katoliko sa Latin America ang nagselebrar gahapon human sa kanonisasyon sa duha ka papa. Sa Poland, ang mga pilgrims nagbitbit og mga flags nga dunay nawong ni Pope John Paul II atol sa prayer vigil sa usa ka simbahan sa Roma. Dinhi sa Pilipinas, ang mga Katolikong Pinoy sa Quezon City nagpahigayon sab og parade kauban ang Pope Mobile nga gigamit ni anhing Pope John Paul II sa iyang pagbisita dinhi sa nasod niadtong 1995.